Hello guys! Majong adlan jung tanan. Welcome back again sa mong channel. Ay, Lexi Vlog. Kauban na pod na mo si Aliana. Nja. Karong adlaw day guys, Domingo. Happy Sunday day natong tanan. Happy Sunday. Og Happy Father's Day pod sa tanang mga tatay dihas katong kalibutan. Natong kalibutan. Happy Father's Day ninyong tanan. Labi na ni tatay. Og sa imong papa be. Great sa imong papag Happy Father's Day. Anja guys, daday kanang nay utanon. Salamat mi sa among silingan daari kay gitagaan mig utanon nagdabos nag utanon dari namo arang daghana na daay Karabantos na. Karabantos. Mo ni Karabantos guys, sa katong kay Karabantos mao ni Karabantos na. Anja dapoy jang batong na. Dabos na pag batong daari. Lain ni siya nga batong, lahi ranis kang ati ali kay katong kang ati aling tanom datong batong tag-as mo to siya. Kare na magbo. Be. Kare da magbo. Anja dapoy kubasa nga murag naglingkod na. Kuya nga kubasa siya guys na. Daghanday jay klaseng kubasa kay na may kubasa katong lingin ra dapoy katong kubasa tong datos ubos bitaw guys katong giblag dis naging adlaw. Taas puto siya murag kapadas ja kare siya murag galingkod na. Kuya Kajo. Hi. Great sa ni Papa ni mo Happy Father's Day. Happy Father's Day, Pa. Great po din si tatay ha. Nandiya, atong pangutan si tatay. Atong pangutan si tatay kung sa iyong gusto. Nandiya, sa may iyong gusto ni tatay. Father's Day man ron. Sa may gusto ipapalit. Ice cream, Ma. Ice cream. Mo da ice cream pod. I-great siya ni tatay ha. Tay, namahaw na ka tay? Kas apa? Happy Father's Day day tay. Happy Father's Day, Tay. Happy Lolo birthday na. Happy Happy Lulu Days. Lolo Day. Ma? Kaliksi ko no pod ice cream. Mo, Tay? Father's Day. Uubang ko mamahal yun, Ma. Hindi, pagali di magdagbata kay na pulis. May wakwak, aswang mga tang. Hindi, ingang tatay. Happy birthday, Tay. Ha? Happy birthday, Happy birthday cake tay. Happy Father's Day, tay. Hani may gusto ni mo, tay? Hani may mong gusto? Tanduay. Bawal ka dana. Ipay naman yana. Alas tatay, agnipo na pangag na. Tanduay at tayo matapuan. Si tatay. Nakalimutan ko sa gang eyeglass na utang. Harag ijang mata na butang. Ice cream, tay. Ice cream na di ay mo, Tay. Kamuragod. Ako tugiyo. Ice cream kuno ilang gusto para ni mo da, Alex, yung si Aliana. Sagot ba? Aw na, agid na kay Father's Day man. Awa, Ma. Siya mo tag-birthday tatay. Magpahuhanutoy yung tadaan ni tay. Litson yung tadaan baki tay. Pag-lesson, Tay. Wala, yung ganggan lang yan na ayaw. Ingon, mas Aliana, mauwaw magkumugrit. Ate Aisha. Mawawa mo ka. Sulabi, jig kaday. Ay mag-brief. Mugrit. Kaya mo pa sulabi sa kudaris ang garden. Dugay pa ni maway din ng tay. Ha? Makapamunga pa ka ni? Oo. Pa siguro. Paano may tanong mo? Bato, aw taong. Imutam na nun. Di, ag taong ba? Alam ko yung hilaman. Pero dyan ko na kay... Dugay pa masito pa Pigpilya sa ito na sumayag. pigpilya sa pinday. Dari the fitness ko, nay hus, nay mga hus. Ubus. Ubus-ubus. Oo, si Balhin eh. Pangbalhin na. Dari sa kusang garden guys, pasulabi na po daarig li. Uy, mating natuwad naman yung ahong alugbati. Dari guys natuwad naman. 120 lagi. Uy, nakutluan naman eh. Agoy gayod. Dari ko pa duding-duding kit ag mga kagardina na. Rakas sulabi ka adyo. Banha sirong isda, dugay mamahatulin. Kana may ahang kuanan guys. Kana maoy ahang dabo-dabohan na pod unjang hapon. Aw di sa aron kay adlong Domingo ron. Tigpapahuway ron, chay ganahan. Bitaw ugma na guys kanang nay sunod sa taw nga nay sagbot. Anha ko diha magpasusulabi. Tapos ati Alice abas to naglilipas diyang kagardinan. Na naman po daghang mag sa ijahang kuan guys.
batong. Gidabos lagi mga utan dari kalos Ginoo. Kaluyan ka dyan, Miss Ginoo, nang gidabos ang mga utan dari, utanon. Hatdan pa sa mga silingan, mao to ang ipakita ganiya guys, mao to gihatod sa mga silingan. Salamat na sa mga silingan mga buutan kadyo. Ag sibuyas kasi na, hampuong na jud kadyo sibuyas guys oh. Ag si Mama Ali. Makalipay magutan awan ning nahi mga nagkukumbabit sa atong mga pananam. Labi na ning batong ni Mama Aling di kawad ag bunga adlaw-adlaw ra pa jud na maharbisan kay mo. Sutoy ra man ang mga bunga dang magke man na di pa adlawag pamo po. Daday pay upo guys, nakalimot ko gani ha kay na Nahug. nawani man nahug man sila man lumisa man day na namlay pay upo na. Pantog ra gyud kuwang man eh. Nahampuong ra ba pag upo. Nagngok nagmingming bi tagaig pa bi. Hello guys. So karon day guys magluto sudan panihod to. Namas na inabot namas na kay kag merkado. Isagulin sa timing pud isagulin ko anda tawag batong. Tangag batong batang pagulay-gulay gamong sa bawang karning baboy, buto-buto kay mamay ganahang tatay kay Father's Day man ron. Day guys, matos Mama Ali sa merkado, mupalit si jag cake, parang tatay pod kay Father's Day lagi ja. Magpa-daner man pugkog pang palit pag ice cream. Ice cream pa ang ikadalit. Happy Father's Day day pod adoy dagang ang na sayang ang kagwapo na noon. Kaya na disgrasya man gahapon. Happy Father's Day adoy na raman. Tuoy raman pod. Laki na ba? Isumpay ba pod? Tapos nanay dia. Agluto Miss Nanay kuan guys. Sa timong ipalit nay? Ano, bukod sa baboy. Buto-buto baka nang mamay ganahang tatay. Ha? Buto-buto. Minanay pag buto-buto. Buto-buto siyas ahong kasing-kasing. Das Mama Ali, ikaw na naman yung pa. Dad anterong din na magdubli pamasahe kay grabe pamasahe dali mahal ka adyo. Si Tinta krausa na mo. Anjag mag puli-puli mi daad. Madato sakjan kay wala naman may sakjan dari kay na. Disgrasya magamang adyan laging ang adyan di ay. Nakatugulo na nag-drive. Kaya nga siguro siya siya lagi nang isakjan ba ay. Noong na sulabianog na hong. Disgrasya no. Disgrasya Kaya mo kaya na ito kay patakik yan. Nani ra kay mo palit ng mga malikik ha. Mamasaya na lang ko. Dai kamatis dai guys da palit ni nanay. Kaning lisod ani is sabod arong magpasusulabi kani sa kagardina na mo sunod adlaw. Pamalit na tanang nga mga panakit, dahil wala tating. Ang puong na. Wala mantika. Dara guys, hugas sa kaldero at kari ng kani. Sublian na naman ay hugas, sublian. Kaya hugasan naman yung nanay. Hugasan na po kontrol lang ng ganito. Maribig. Sabog tubig. Okay, sa kulang nila mga putan, anong healthy at ang kalawasan. Sinagrodaan guys, ito na may nalag-assist na Lami, dyan sabaw na yan, tama na, ipaliog. Sinanay. Wala sa na yung try pa nagpakitapi naman eh. Dara guys, ang itak-ang, kaya magbubukaw rin yung India. Kaya mas prepare ko sa gulay. Ito pa yung kabagtog na ligo. Giuna ni nanay kamatis guys, kay aglisyo na gidahan giapas kay arong isabod. Kay major bang kamatisa kay magke. Nagpilang kilo na eh. Tagsaya sa kabuok. Isi. Magkuha sa kog sibuyas dahonan guys, dari ang garden kay isagol ko sa sinabawang karne. Nong, happy Father's Day nong. Nong John po, happy Father's Day. Ani bay maajuhon rong adlaw. Daw sibuyas. Magkuha sa ko dari guys. Kaya maadyo maning panakit patada natin kaugaling pananum. Hindi na tada na magpasulabis kamahalan. Tara guys, pakuha sa ko ninyo ha. Ha sa ko dari guys, kaya na may mga nanggi tukayhaw nga mga dahon nanggi kuan ba nanggi lubog mo na hanggi pagpasulabi ag kuha. Sayang man pud di panguhaan ng mga nangabaog.
Kuha kang dyan nga baw, karong lamian. Dito, kuha kang dyan nga baw, guys, kaya di mausik. Kaya makapanakot po, tas atong karne, bamuhumot po nila. Yan mapuning sibuyas dahuyan na o katong na Bombay. Maura ba na sila? Lahi rabita na sila, guys. Daan na yung kuha, guys, daan. Dara, guys, sa kuyag mga suot sa mga duha ka chikiting. Kuyag suot sa mga duha ka daga, pareha sila, pero lain lang mag-color. Yung shirt. Pahuway sa na sila, Rog. Di-up na nila ron. Di-up siya ilahang... Basta Domingo na yun. Di-up siya ilahang pajama o katong naikuhan. Murabag na, mo itong ilang Lunes to. Sabado, dyan karong Domingo, di-up nila ron. Pasiksisip po ni sila. Hampuong, mag ilahang lupig ang mga inahan. Neno, kalasod lang sa imong ate Aliana, be. Diyan, siksik ko na sila. Kaya ako matulin na rin ang pag-ad-ad ng mga panakutan. Butangan na og gulay, guys. Kay arong napay vitamins nga tong paghigop-higop. Butangan na gulay, guys. Arong napay vitamins ng mahigop-higop. Dahil arong kung di pwede nga gulong karne kay maka hybrid ba po ng karne, maka high blood, maka high lab. Ang karne maka high lab ug magsigpo sa labi. Tangag batong maridyo. Na may TV makapay. Na kung yung TV makapait, makapiright, di man makapiright, be. Dyslexia, guys, na magsaba-saba dito na yung tugtog nga, na yung TV. Si Jetig padlang na, amping sa biyahe, Mama Ali. Amping sa biyahe mo maliha. Walang naman si mo, dahil pa, tubo-tubo man. Siksira ba? Kay cute. Di pa rin nagdaghanan, nagbatong kay mapoy angay. Kanirang last na rin diba? Jabutangan po na karabantos, maridyo. Pero hindi po mausi, kay presko para ba? Bago para ba ning hinarbis nila? Isi ko ma. Marid batong, guys, karabang karabantos. Rabantos. Parang iga nga, madyo pa rin duha kay karakal, ligo na. Kauligo na naman ko. Ano kaya? Luto pa kong sid, ano kasi pinag to? Madyo pa itong hinagupay. Siya bagay maigo mo din ko Kita tayo ma. Adlaw sa mga tatay. Diba, Nay? Sa mga tatay. Yung great, nakas imang may lab, aristo, Nay. Kaya, ramang po na, Nay. Nandiyan na pagkuskuhan, guys. Kuhan sa kong palihog, kuhan. Be, plato, be. Plato isama. Kaya, di ni siya suguon. Si Aliana ang suguon, guys. Manglood man po rin isa kakulot. Mga siliksi na naman ang suguon. Dahil, no? Ibuutan man po rin si Aliana. Hi! Di, happy birthday. Di man birthday. Hi ko ma. Kanta la. Happy birthday tayo. Happy Father's Day, Tay. Happy Father's Day sa mga tanang tatay. Danis, tibuok, kalibutan. Nabilas yung tanaw, danis amo ang video. Happy Father's Day ninyo tanan, guys. Sa mga father diha. Para happy birthday tayo sa Lahi. Kantay na yung kanta mo nahon lakla. Himularungun sini kadamu Sige, tiyo siya. Arong gana ko na rin pang ad-ad. Kusga! Hoy, tao nahugsan. Sunod, nahupsa nagsabaw. Nahupsa nagsabaw na tayo. Dana, guys, nahugasan na naputol kaning tawag mas Ate Ruby. Hi, Ate Ruby! Nandiyan na, guys, mag-ad-ad ako na rin mga kapanag. Asala, kajungit na nung ko. Mag-ad-ad ako na rin mga panakot. Kari gajid, guys, kaya nakapanakot. Sige, gajid yung panakot na rin yung sibuto sa kita nang. Nalipay po ko kay ingan mas tatay. Dugay-dugay pa ko na wide din yung daari. Kay na may diyang mga best friend na rin mga kagawad. Ang mga silingan dari may pasulabi pang tatay. Bisita dari. Dugay-dugay pa dahil kuno dari. Wide din yung guys mo no.
Pupunta masayo, makabunga pa ba na ang taong. Hala na naman, at least di mahigwa ko sa mga pananam. Kalipay mapudgod tanawon ning natin mga tanong sa tang natad. Sabi nang nay mamunga magkumbabit, arang nami agad yung tanawon. Sige, ay mo sa nina be. Kuwang pa na nimo be. Diop og niya mamahali pa, diop sa ilahang uniform nga terno. Kira nyo. Sige maguloy pajamahan na mag-aaris bahay ng mga bata kay uso lagi dinggi ron simbako unja bag nalagi ka jud. Bako lang mga jud mo lang safety food bang magsigig pajama. Kay grabe inita pero panahon. Huwag mo lakaw. Huwag mo lakaw. Huwag mo pagama. Di, ano na ka magpasiksig mo lakaw. Sumara to kasag na ko ano pasiksik ka man, no? Ay tuod ay guys, sa tuod. Daghang salamat guys inyong mga comment guys sa katong nakuha bitaw kong leksi guys. Daghang salamat na may uban pag nganingan nga nagbalik na balik ko numing Mariano. Di aragang tubag. Wa pa in taon guys, igor ako nakuha ni Lexian. Siyempre mo sa vlog katong vlog na hangin ko Hari Mariano nga na mo tagad jud pug ko kay abi para mas bata mo nag-unsa mi nag-inamangay na mi mo na ning tagad po kong Mariano kay iluoy man pagbaliguan port. Ug di matagad amahan man gihapon na siya ang prinsesa. Hi pa. Naalagi. Bitaw guys, sa katong mga nang-comment guys, daghang salamat ninyo guys. Og sa mga sawang pagtanaw sa among channel, daghang ding salamat ninyo guys. Ginoo na maganti ko sa inyong makabuutan dari namo sa among pamilya. Nakanak thank you for watching naman wa kulit na mahumag sabaw. Nanja guys, katawa sa liana. Managito na may ubang nang comment nga kanang nangutana lagi nagbalik na bay nga na sa guys kay hasang gusto nga maningkamot sa miss para sa among anak. Manarbaho sa Lister, manarbaho sa Mariano, Lister ug Mariano mo ora man kana. Manarbaho sa imong papa biha. Kay mag-school na mas bibi ha. Tagara na sa time ug magbag-o nga na nay kabag-uhan mo na nang magpasusulabi na ako sa ija. Tiyaganahan. Bitaw guys, asang gusto guys nga magtrabaho sa Mariano. Arong napay kaugma ning among anak, arong napay may kaugma us usat usa, tiyaganahan. Bitaw guys, mabitaw na guys ang gusto nga di sa ko makipag balik or ipon, asang gusto mag-ipon para sa among kaugma sa among anak. Mag-ipon ba, mag-ipon og kwarta ba, managbaho ba nga na. Manang gusto guys. Kay aghang gusto malinawon nga pamudyo. Manang gusto wa tay tawong na kasakitan. Sa mo to guys, daghan ding salamat sa inyong mga comment. Giganahan jud ko baliguan por kanang mga nanggibash o kira man na natural ra man ang mga basher. Kanila gay mga artista tas kahanginan og ditatay pa. Ayaw hilak mo. Wa ko ning hilak be. Ayaw hilak magaraon. Mara ni maat og ditatay pa. Natural ra kuno ng mga basher kay artista ra kuno mis kahanginan. Makamuot si tatay artista kuno mis kahanginan bitaw ka ng mga nanggibas guys. Sagda na namo. Gana guys, anang ilunod ag batong katong karabanto si una ni na kay dugay man ni ma kumok. Dugay man man sulabian. Hi guys, salamat sa nagtanaw pa ng channel guys. Love you guys. Sure. Sina all be. Hi. Ilok ya. Nagkarat si Lexi. Nagbuyan na. Nagkarat ka be? Nagdalya na, nagkarat. Nagkarat ka day? Sorry, wala na to jowa kay na. Dahilos maghang. Dahilos magtrapo. Hawid ka nung nag-init pa rin. Natsa, kuyaw porma, lupig ag mga inahan. Lupig pa ka ma. Lupig pa ka ma. Tsa, grabe mga smile ka. Pushing na galis Lexi. Tsa, grabe porma nila Ayan. Okay guys, naluto na guys. Hanang haunon kaya rin di ka dyan lata ba? Ano di ba sulabian? Haunon na yun na. Ito mahug na po na ma. Anong mahug man? Haunon raman. Pareha mas ganina ag ko Agtakab. mahug ma. Dara guys, dapat ang hawon mo na guys. Dara guys, naluto na. Kay maniud to na po miro. Parang lamiha ka doon na. Ito na may oras ma. Bahanin lagi oras. Gugutom na ka be. Mag-eat na mo. Dara guys na. Lami ka doon na. Naluto na nay!
magkanan na po na sila guys kay sulabi na po na sila sa mamaali rong ice cream ug cake mo patakan na hada agluto. Masa kog luto ha. Wait sa ha. Love you guys, ha? Higop yan nila. Higop. Agi yung buhok man na yung buhok kasi mo sagol sa Luto. luto. Ma, pangisa ko, ma. Wait sa. Init pa ha, init. Darag ice cream guys. Hindi na ni magkanan kay maniud to sa manmi para snack na ni unsa guys. Nami kadyo ni kay para tambos kainiton sa panahon. Di ba nay? Merkado, mangita po kung nawang ate ko ang merkado. Mga merkado, may bulit. Amerikano may buot.